60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Giingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo pinaaki sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Usa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mga ikala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anian usab sa kahanginan. Ang inyong magkauban, mao gihapon no, si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pizza 7 sa bulan sa Agosto, tuig 2011. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, dili siguro unta ta no magka-programa karon og live no tungod kay watay sugang dagitabnon kay ganina. Abi nato og maabtan pa ni og hapon pa gyud. O nga wa po ni nato damha nga magahimo tag programa karon no. Pero kinabalik man sayo ang kuryente mao na nga ni ata no. Magyapon magkahimutag tulumanon. Tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Pero mga hikala no, mga ginikanan, atong kipasa ang nasulat sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo sa kapitulo 16, tutling 17 ngadto na sa 20. Mga pulong sa atong Ginoo ngadto kang San Pedro nga mao ni atong gihimong basihan diha no kung ngano dako ang atong pagtagad sa simbahan no. Kanadto mga Kristiyano wa man gyud laing gihimo natong sentro no kung maghisguta og kana bang pagkamao dinhi sa kalibutan. Wala tayo laing gisentro o gihimong pinaka-importante sa atong kinabuhi. Mukana kung atong gihigugma ang atong pagka-Kristiyanos. Kung naatay gugma sa atong pagtuo o sa atong tinuhuan, especially no sa atong yung pagka-Kristiyanos,
Sa akong kabahin, dili gyud nako ba malaksi kining bahina sa kasulatan o ini mga pulunga ba. Nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og usa ka simbahan o usa ka iglesia. Niadto gud makaingon ko sung galingon ba nga usa may kalambigitan ani sa akong kinabuhi, no? Well, gituluan ta sa atong simbahan nga mauna na. Ang simbahan mao ni ki tuyo ni pagtukod sa Ginoo kay mao kini mo giya, mao kini mo tudlo sa mga pagtulun-an nga iyan ang natudlo ni adto pa. Pero sa mga panahon lagi nga adunay mga higayon pod nga kining gahom sa kangit-ngit daghang kay siyang mga pamaagi nga kita nga mga Kristiyanos malayo aning iyang mga gipanudlo. Muna nga usahay na ay mga panahon diin murag di kay nato matagag importansya kining unsay mando diri ba sa ebanghelyo. Pero kung magkaanam no ang ato bang kining hagit no sa atong pagtuo, sila pa depende man as tawag veritas. Kung naa ka diha gitawag, well, aktibo ka diha pero gwapo ka diha gitawag, may mong dili po ka aktibo. Well now, mga ginikanan no, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa atong tulumanon karon ato ning ilabas ning bahina sa kasulatan kung ngano nga si Veritas himo gyud niyang barahan no basihanan especially no sa akong gibarugan karon nga pagtuo. O gining Biblia daghan man gabasa ani no daghan kay gabasa og nagkadaghan gani ang tinuhuan tungod aning pagbasa-basa sa Biblia. Matag usa nagkinahanglan gayud og pagtuo nagkinahanglan gayud Ginoo. Pero ang dili maayo o ingnon dalang kanang bisa ni kining dili maayo nga nakita nato niining pagbasa-basa sa Biblia og pagkinabuhi ginamit kining Biblia. Ang dili maayo nga nakita nato nga para nako nahimo pong babag sa unsay mensahe diri nga buot ipahinabo sa Ginoo. Ambot na ko ipasabot kining managlahi nato og baruganan, managlahi nato og pagsabot o interpretasyon sa mga nahisulat dinhi. Sila pa na ako nabasahan libro nga sa in English pa kanang gitawag og Wounds to Unity. Abang mga samad sa panagiusa. Kay kung atong hunahon pag-ayo nganong nagtukod og simbahan ang atong Ginoo, kana kay gusto siya lagi og kita mag-usa diha sa usa ka kanang gitawag nato panon. O kawan bagas Tagalog pa no. Sa ka lawas nga mistiko ganini sa ubang termino, mystical body of Christ. Syempre kung bisag atong hunahon-naon lang no common sense o ikaw karon diha no kung duna kay himuong organisasyon ba. Syempre unsa may imong panglantaw anang organisasyon na o kanang punduka ba nga imong gigama, imong gipundok. Syempre ganahang hapsay dunay panaghiusa, di ba? Unay katuyuan. Dayon ang ug unsay mga prinsipyo o tumong anang kapunungana o grupuha. Buot nimo nga mao gyud mo patigbabaw, di ba? O mo po na ang Ginoo kung atong basahon jud ning ebanghelyo. Pero matikda na to sa kining pagtukod ni Kristo sa iyang kingharian. Na ay tao nga iyang gipili mo kini atong gibasa sa ebanghelyo karon. Iyang gipili nga matod pa niya bulahan ka. Kini si Simon. Bulahan ka Simon, anak ni Jonas.
Kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Ato ning isentro pag-ayo sa atong pagtuo. Labi na sa atong panahon karon din anaata nagkabahin-bahin. Kaysa akong pamalandong niini kung mapakyas ta sa pagkuha ba, no? Sa unsa ang mensahe niini, I think no akong na pamalandungan, no? Akong nakuha bang punto dinhi ba nga usan ni sa hinungdan ngano nga kitang mga Kristiyanos nagkabahin-bahin ta, wa ta maghiusa. Ngano man kay niya, no? Kasagaran nato o ba mga Kristiyanos gikan man gyud na sa Katoliko din biya kay wa ganahi ang uban para nila na sayop kuno ning tinuana dili ni mao ang gitukod ni Kristo. Nagkadaiya ato mga hinungdan nganong gibiyaan nato ning simbahan ng Katoliko. Ang simbahan Katoliko mao man gitawag gali nato nanay nga simbahan, no, Mother Church. Sa iyang pagkananay wa nato masabti daghang mga isyu nga atong nahibaw-an mahitungod niya nga makaingon ta nga dili man ni mao kining simbahan nga sumala sa atong gibasa nga Biblia. So nagkadaiya nga mga hinungdan. Pero mamatikdan nato no mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw nga para nako murag maghinay-hinay ta ana nga prinsipyoha ba, no? Dili lain ta mo hukom unta, no? Ngano? Tungod kay ang atong Ginoo mismo lang dinhi sa Biblia kung atong basahon, siya mismo wala masabti, di ba? Dali doon na pa to'y babasa na to dinhi nga gitawag gali siya sa to nagkadaiyangan nga nagpasabot nga wala murag dili siya murag impostor o ingon ana napagali pilsibol tawgon pag kanang demonyo, no? Inana ba? Meaning bisan gani ang atong Ginoo mismo siya personally kung tan-awon nato dinhi sa Biblia, no, sa Ebanghelyo, wa siya masabti, daghang wa mo dawat niya, mamagaling ningon siya dito ako sa mga ako wala mo dawat kanako. Nganong ako nang gihisgutan tungod kay sa akong nakita god ang iyang simbahan pod nga gitukod sa atong panahon karon ingon ana pod. Wala masabti, butong-butangan na nga wa ni isa ni. Nga anaa sa sayop. Ingon ana ba? Mao ni akong nakita ron sa simbahan. Nga gibarugan ni Veritas nga sa akong nakita sa kasaysayan mao ning simbahang Katoliko sa atong panahon karon. Mutakdo gyud kayo, no? Mutakdo kayo nga kung si Kristo sa iyang panahon wala siya masabti, daghang wa mo dawat niya, di ba? Ginoo na gito mismo personally. Ang simbahan nga iyang gitukod ingon ana pod, no? Kay karon tanawa pagkadaghan namang wa gyud kasabot niya, no? Kaya mo akusar pa niya nga kining simbahan na dili mao na sayop, ingon ana ba, no? Pero ang piruda kay kung tanaw ni mos Biblia dili pod sa tanang higayon nga tanan na lang gyud wa makasabot niya kay naamboy mga taong nakasabot. Katong ni kuyog niya. Katong mga tinun-an. Gani ang mga tinun-an ni agi pagkabugnaw, di ba? Oo. O din naabot ang panahon nga nawala ilang kabugnaw labi na tong namatay na banhaw ang atong Ginoo. In pagkabanas tong Ginoo didto nagsugod ang ilang kanabang lig-o na gyud ang ilang pagtuo, pagsalig. Kaya nga martir pagani sumala sa atong nakita des kasaysayan, no, sa pagtuo. So ingon na nga pisa ng simbahan po niya ron kining Katoliko wa masabti, gibutang-butangan, daghang kay mga isyong gibato niya. Labi na itong issue ato about RH bill ron nga murag imbis ang simbahan mo rin nagbarog sa pagtuo, mahitungod aning pagpreserbar sa kinabuhi. Murag hulog na nga awa na dili na mao. Murag ana ba, no? Bisag dia sa atong
Kongreso, kay dunay mga mambabatas na to, mga tighimog balaod nga murag dili nila i-apply ang unsay gitudlo sa simbahan kay kini dili ni solusyoning sa simbahan ana ba. Sa laktod sa atong panahon karon mao ra gyapon kun unsa tong nahitabo sa panahon ni Kristo nga kung wa masabti si Kristo sa mga tawo niadto, no? Mausab karon ang simbahan niya wa lang gyapon pero dili pud tanan. Kaya namang gitaw na may mga taong nakasabot, nagakuha sa kamatuoran ug mobarok. O mao ni karon nga atong gibasa ning Mateo 16:17 ngadto sa 19 tungod kay ang mensahe gud ni kung makuha nato pag-ayo ng mga higala no mga ginikanan. Himuon man nato ning giya, himuon nato bang basihan nga ingon anak di ay. Kining pagpili niya ni Simon Pedro nga mo'y gitugyanan niya sa mga yawi sa kinghirian sa langit. Kay sa sumpay mo man ang giingon niya nga sultihan ko ikaw si Pedro og ipabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot usab. Ang kining pagpili niya ni Pedro nga tugyanan siya sa mga yawi sa gingharian sa langit, importante ka ini, no? Kay kinigong paghatag niya sa kining mga yawi sa gingharian sa langit, kung nahibaluta sa buot ipasabot ni ini, klaro man ni nga naghisgot ni, no? Nagtudlo ni nato og gahom o otoridad nga gihuptan sa katao nga mao si Pedro, nga mao ang pagkalabaw, nga mao ang pagka-shepherd o magbalantay. Di ba? Magbalantay, shepherd, pangulo man na, di ba? Sa simbahan nga gitukod ni Kristo, actually siya mao'y labaw, siya mao'y pangulo, siya mao'y shepherd, maayong magbalantay. Pero mahibong ta, ano man nga siya magbalantay naman unta, pangulo naman unta, napaman gitaong gipili niya nga mahimong shepherd pod, mahimong magbalantay pod. Sabi na kung basahon nimo tong gibasa na to nga tekstos miagi, atong sa San Juan 21:15 ngadto 17. Ang katong gipangutana ni Kristo si Simon Pedro og pangutana ang gibalik-balik pagyud katulo. Nga gihigugma ba ko nimo Pedro, di ba? O ni tubag ni kuan Pedro nga higugma lagi Ginoo. Kagitog nasubo mga itong anong balik-balik o pangutana ni Kristo kanang pangutana ha. Kay gusto sa Ginoo nga di gyud ba kuan ba? Di ba gyud mo balibad si Simon ba? Mura ba kat sa akong term nga gigamit gibalik-balik to ni Kristo pangutana ang gihigugma ba siya ni Simon Pedro para nga mapaklaro dili kalimtan ni Pedro ang iyang ginaluwatang pulong nga oy gihigugma man ko nimo so di gyud kakabalibad ug unsay isangon ako nimo. Unsa man tong gisangon ni Kristo niya? Di ba? Atiman na ang akong nating karnero, atiman na akong karnero, atiman na akong mga karnero. Ang tulo ka klase nga karnero gitugyan o gusto ni Kristo nga atimanon ni Pedro, iyang dumalahon. So, ang iyang pagka-shepherd, ang iyang pagka-magbalantay, iyang gilugway ngadto ni Simon Pedro. Dako kay ning importante sa atong pagtuo kung mangita tas tinuod. Kay ngano man, kay sa atong panahon garon god, lahi man ta inigbasa sa Biblia og unsay atong nasabtan din, paminaw nato nga lahi ang atong nasabtan din. Pag-ana to di man ni mauning Katoliko kay sumala sa akong nasabtan mao man ni. Agi sa atong iya-iya nga interpretation, ato ding hukman nga ang simbahang Katoliko dili ni maong tinuod. Unya nakabantay ra batag pasahay diri sa Biblia nga gidili ng private interpretation. Unsa man ang private interpretation? Kana bang inigbasa na to, then ug unsay atong nasabtan, then mo ni atong kuan ipatigbabaw
Niya kay mulahi man sa Katoliko, moingon ni tagadi ni maoning Katoliko. Niya nga, how do we sure nga kining atong pagsabot mao ang husto? Mga higala, bantayan nato nga kanang private interpretation mao ra ba gyud hinungdan nga nadaghan ning relihiyon. Ako gyud ning estudyuhag maayo. Kay ako mismo gani, ako lang sa akong kaugalingon, sa pagbasa sa akong kaugalingon, makaingon ko nga murag na agi masabtan po nako nga mulahi pod sa kining simbahan gyud nga akong gibarugan ron Katoliko. Na murag mo tipas po ko ba? Ug mo ni akong nakita nga nahitabo pod ron sa daghang kay mga tinuhuan. Natungod kay inigbasa nila mulahi mao ni din lahi man ning noong ning namat agmahayag nato nga tinuhuan. Mura din wa ni klaro din mao. Mahukman din natong di mao. Ang dugay na kayo higanti na kaayong simbahan. Mga igala, actually, mao ni, no? Ato ning unahon-naon, no? Hinuktukan pag-ayo, kining mga pulunga ba? Actually, it's a matter of authority ragid ang problema. No? Kining gahom, kung asa, kung kinsang mga tawhana o kinsang tawhana ang gitugyanan ni Kristo, nga dapat dito ta mututok o kinanglan mudawata. Dili ta maghimo pag-atua. Kay, kung tanaw na to ang Biblia, si Kristo magbalantay. Labaw, Pangulo. Sa iyang panahon kung didto ta, pananglit, usatan niya atong mga tao sa unang panahon na ang mga apostol, nga naapa, nakita Diyos Kristo. Katong panahon na, dili man ta pwedeng panitan, nakabasatas kasulatan. No? Katong panahon ni Kristo, katong wa pa nasulat ang New Testament, ang ilang basihan sa pagpanudlo, katumang scroll o katong kasulatan nga katong karaan katong naa sa Old Testament, di ba? Gani wala pa to ma-canonize pila ka libro. Kutlo-kutloon lang nila to kay mo may ilang basihanan. Oo. Dayon naapoy mo sabot. Oh, naay mga magtutudlo sa balaod. Yan naapoy ilang pagsabot. Nakaron kung si Kristo naa diha di naapod tong mga magtutudlo sa balaod, magistorya bahin sa unsa ang pulong sa Dios, unsa ang balaod sa Dios. Karon kinsa may paminaw nimo nga puros man na nagbasas kasuguan kahibalo man na. Then kung naa si Kristo din naapod tong mga magtutudlo sa balaod, karon kinsa may imong tuhuan nila kung manudlo na. Oh. Di siyempre katong na otoridad yun, si Kristo. Pwede ka mo tuo atong muhubad sa sugo, anilita no, sa ka magtutudlo o sa kapare, no, na may pare niya to, yung sa daang tinuhuan, pwede nimo siya tuhuan kung ang iyang interpretation in accordance, mutakdo sa unsa tong interpretation, gitudlo sa atong Ginoo. Sa laktod, dili nato, di mo himo, di ta magbuot og kanang pagsabot nga musukwahi sa unsay interpretasyon, unsa ang panudlo sa Ginoo nga naa niya ang otoridad. Inana gina mga igsuon. Kay kung magbuota og ato, mao lagi na hinungdan nga mabahin-bahin ta. Nya, importante ra ba gyud Ginoo nang panaghiusa, amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw og ako usa. So kining prinsipyo ha karon mao ni ayuho na to taltag sa Biblia. So mao na nakasamaong panahon kay balo ka nga ang otoridad mao na ang si Kristo naa niya. So, bisan pag unsa na kakamayang laki diha mo sabot sa Biblia, unsa ka convincing ka kay mo sabot sa Biblia, basta mo sukwahi gali sa otoridad, dili gina pwede nga ang imo amo gyud imong ipalutaw. Kay kana lang sa Lord's Prayer lang, di ba gitudloan ta? Na may pag-ampong ang gitudlo ang Ginoo nato. Nga kailangan puy-an unta nato. Diba? Nga naman yung dag-amahan na mo, anak sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Ang pagbuot sa Diyos mo ay matuman. Unya, ang pagbuot sa Diyos, kakinahanglan mo tuot sa iyang anak, na si Kristo. Kaya naa niya ang otoridad. Nakaroon kung naa ka sa panahon lagi ni adto sa unang siglo, yan naman po'y magtudlo og balaod. Itong mga magtutudlo sa balaod, kung sila na dito mag-istorya na, mauni ang pagbuot sa Dios ingon ana na kinsa may imong paminaw nila kung magkadaiya na wa na magkausa.
Siyempre, katong naa niya ang otoridad, si Kristo. Pwede po ka maminaw atong katong laing tao, basta katong iyang panudlo, mausa o mutakdo pod sa otoridad nga mao si Kristo, di ba? Kaya nga naman, importante kay na, kay dili lagi maayo ng magbuot taog ato ng musukuhi sa otoridad. Muna gisabot anang, muna ibot pasabot anang giingos Biblia ang gidili ang private interpretation. Ang private interpretation, dili bot pasabot nga di na lang yung ka mubasa sa Biblia, kaya naa naman ang otoridad. Mubasa ka, pero in accordance, nangla naa kay gihangad nga otoridad nga naa dito ang final say. Dili na nga taman ra gyud nimo. Mo man ni nahitabo ron sa mga daghang kay nagbasa sa Biblia nga naghimo og kaugalingon nilang tinuhuan. Pag-ana nila oy lahi maning namat-an natug mahayag, di maning mao sumala sa akong nasabtan. Tanawa ra ba mga higala? Ayuha gud ninyo tan-aw ning kasaysayan nato mahitungod sa nagdagsa nga tinuhuan. Diba mo man na ang prinsipyo, inigbasa sa Biblia o kung sinasabtan din, mulahi gali sa ilang namatag mahayag nga maong Katoliko, mo ingon dayon nga nasayop ka. Huwag kalainan sa panahon sa panahon yung Ginoo mismo nga, bisag may laki na sila sa kasulatan, for example, kinakabasa sila, katong sadaan, pero nga nung hukman pa man nila ang Ginoo nga dili mao. Akusahan pa man nila nga wala niya ang kamatuoran. Ay lang bot pasabot nga sila mo'y nasa husto. O mao na. Kining pagpili ni Kristo, ni Pedro nga shepherd, o gilugwayan siya sa pagkapangulo, kanang tinugyanan sa mga yawis ging harian sa langit. Pagka-shepherd man na. So dapat, musunod ta niya na. Kaya nga namang gipili niya si Simon Pedro tungod kay siya di man siya magdugay diri sa kalibutan. Tung namatay siya, ni saka, ni balik siya sa langit. So karon pagbalik niya sa langit, ang mahitabo, siyempre, wala na makita nga pangulo diri sa yuta. Kung dili siya magpili og tao. Nya klaro man nga iyang gipili si Pedro. So dapat ang tinuhuan nga atong dawaton kadtong nagtudlo nga nagpili ni Pedro si Kristo. Iyang gipili si Simon nga mo'y silbing lugwayan niya sa iyang pagka-shepherd. Nya wa may laing tinuhuan god nga atong nakita din sa kalibutan nga nanudlo nga after ni Kristo na ay taong gipili nga mao'y silbing bikar nga samtang tuwa sa dito sa taas sa langit, kanibalik naman siya na atay tahuron nga pangulo diri yuta. Naagi labaw. Kay kung wala agoy labaw, bisag ginsa lamoy atong tuhuan, mo na kalanrakas. Mo bitay kuan kana galing mga organization na to, bisan gali mga nasod na magitay presidente, na gitay pangulo. Ano, importante kay mo na gitawag nato og principle of unity. Ang prinsipyo sa panaghiusa mo sangko gyud nga aduna gi pagpili og pangulo o labaw. Diba unsa mang nasura ron nga walay labaw? Di ba na ay labaw? Kay naamong gudya naka sentro ang atong kung gusto ta og unity. Kaya nga naman, kay kung wala galit tay labaw, nagkadaiya lang. O kinsa may paminaw na to. Kung magdebate na, dahil dili magkausa, kinsa may katapusang musulti nga ang iyang tingog mo ipaminawon. Kung walay labaw, o tanan, puros labaw. Na dili, kuan, no? Di ta makaingon ba nga ang Ginoo nga biyaan ta niya dire mo balik sa langit nga wa siya himuon ba nga pangandam nga biyaan lang ta niya dire nga wa tay mahimong gabay, wa tay mahimong giya. Una katong saad niya Espiritu Santo ipadala.
Nya dili pa na igo lang Espiritu Santo lang, kaya naagi po'y taong pilion niya dili nga mo dumala sa simbahan o sa kapunungan nga iyang gitukod. Mao na, unsa mang tinuhuan na ron nga nanudlo nga si Simon Pedro mo'y gitugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit nga nahimo siyang Vicar. Unsa man ang Vicar? Representative. Vicar of Christ, representative ni Kristo diri sa yuta. Nga mao na si Pedro. Dayon kinahanglan mutuo ta ug asa nagmando siya. Nya kay wa naman to sila, nya kay lahi naman taron, wa naman to si Pedro. Di tanaw na to sa history kinsay nakasunod sa katungdanan ni Simon Pedro. Kanang pagka-Vicar of Christ o kanang pagka kanabang tinugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. Mayon sila kanang moingong kaberitas nga si Simon Pedro Vicar of Christ, o di man na mabasa sulod sa Biblia. Mahimo siguro nga kanang termino Vicar of Christ dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot ana naa sa Biblia. Para sa ranas moingong ka ba nga nganong mutuo man kaan ng Trinidad Veritas kanang Trinity. Hindi man na mabasa sulod sa Biblia. Dili man tungod anang pulong mo atong gituhuan. Ang Trinity, the Holy Trinity ni tuo ta tungod kay ang buot ipasabot ana maunang naa diha pod gi pasabot sulod sa Biblia. Di ba? Unsa man ang Trinity nga ang Dios, ang usa ka Dios naa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Di ba daghan man po mga relihiyon ana aron nga motuog Trinity. Bisag di mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Kay dili man kanang pulong nga Trinity mo atong gituhuan, kundi ang buot man ipasabot ana. Ang Trinity usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naa man sa Biblia. Di ba? Kanang Vicar of Christ pod mahimong dili nimo na mabasa sulod sa Biblia kanang iyang pulong kanang termino, pero ang buot ipasabot ana na sulod sa Biblia unsam nang Vicar of Christ kadtong tinugyanan ni Kristo sa mga yawis ng hirian sa langit. Kadtong iyang gilugwayan sa iyang pagka-shepherd. Nga, okay, moadto naman ko sa taas, sa langit, mobalik naman ko sa akong amahan, ikaw, ati man na ni, kinsa man iyang giingnan ana, nga, dumalahan ni, pakan-an ni akong panon, kay wala man ko diri. Kayo madumala. Kanang pagpili gud og labaw diri sa yuta, dili gyud na nato gyud is sa lindot, kay bisan sa atong nasod, magpili man gyud tag presidente. Unya, ang Ginoo na noon, anong mo lagi na makapangutan ako ba? Kung diri sa kalibutan, magpili tag presidente kay mo man ay principle of unity. Inaagi labaw nga mo gyud magbuot sa tanang kuan. Ang iyang yung pagmando of course with guide sa unsay principle, di ba? Ang Ginoo gani, bisan sa daang testamento wala pa magtukod si Kristo og simbahan, kay siyempre sa Old Testament wala pa man si Kristong nagtukod og simbahan na to. Sa daang testamento, ang Diyos mismo bisag labaw na siya tuas langit, magpili pa gid siya tawo nga moy mo silbing ilhon nga labaw diri sa yuta, di ba? Sa panahon ni Moises, si Moises iyang gipili. Then itong mga judges po panahon, katong mga panahon po sa mga propeta nila ni Daniel isa pa to. So, kinaiya na gyud sa Dios nga bisan labaw siya, labawng pangulo siya nga tuas taas, magpili pa gyud siya tawo diri sa yuta ang moy himuon yang labaw diri sa iyang katawhan diri. Panahon ni David, si David gihimong labaw pod nga dito ka mo padayugdog, dito ka mo makighiusa sa kinsa may labaw nga iyang himuon, di ba? Unya diri mao gyapon si Kristo wa ta niya biyae diri sa yuta nga wa siya gipili nga labaw. Muna si Simon Pedro. So ang dapat pangitaon natong tinuhuan ron kadtong nanudlo nga human ni Kristo nga pagmando niya sa iyang panahon didto nga nakita gid siyang nagmando katong wa pa siya mukayab paingon sa langit. Kinsa iyang gipili? Ginahunang gipili. Wa may lain si Simon Pedro man. Kana lang sa tanang
mga tinun-an niya, si Simon yun mo iyang ginganlag kanang sama sa iyang pagkasiya, sa man kanang pagkabato. Diba? Ang Ginoo mo man na ang bato. Cornerstone. Yung anong sa tanang mga tinun-an nganong si Simon Pedro ra magigitawag sa Aramaic ko nga nagkipa. Bato. Galing lang po kay tuis-tuison po sa hayagian ng Petras, Petra o Petros sa Grego. Doon ay diferensya ang paghatag kahulugan. O nang tuis-tuison parang mulikay ta sa pagka-shepherd ni Pedro, di ba? Kaya nga naman, kaya kung mapamatud-an na to, in fact, klaro naman is Biblia. Klaro sa Biblia nga, kinsa ang gipili ni Kristo. Nga shepherd, nga iyang gilugwayan, nga mo'y silbing mahimong pangulo. Wala lain si Simon Pedro mga higala. Iyang gidaghang kay mga isyu ana mo na nga ako no mo sugyot ko ninyo. Ang tinuoang Katoliko kanang mga atake sa ubang mga tinuoan about anang prinsipula na atay tubag ana. Muna, dayon mo na nga diri sa atong programa ato ning gihinay-hinay no pagpadayag ang mga tubag. Kana mayon sila nga dili si Simon Pedro Veritas kay kuan silugoon lang na siya o nato ana gisugo siya na kanang mayon tag suguon dili na moy basihanan nga dili nakapangulo mismo gali ang Dios na higayon dia sa daang testamento nga niingon siya nga mahitungod sa buhat sa akong mga kabot suguan ninyo ako. Bisan gali ang Diyos magpasugo. Kay ang prinsipyo sa pagkalabaw, servant man. Di ba? Chief shepherd. Kay ang Ginoo, kung pilion ka niya, meaning sinugo ka, sulugoon ka. Mo nang naa. Dayon, of course, kay mayon tag tao raman iyang gipili. So na po na mga personal ana nga mga kinaiya nga moaliot o nang usahay na apoy apan. Mo po na si Simon Pedro po na motoy apan po, di ba? Bisag gipili siya ni Kristo. Tao ra po si Pedro. Pero giampo siya ni Kristo para nga og malig-o na siya kinahanglan iyang tahas sa pagka-shepherd iyag yung tumanon nga lig-unon pud tong uban. Mga igala, unsay dako kayo pang kalig-unan nato nga gipili ni Kristo si Simon Pedro nga silbing baykar niya. Kanang sa Isayas, Kapitulo 22, 20 ngadto sa 23. Isayas 22, 20 ngadto sa 23 mga igala. Nga katugong gingharian sa onas panahon ni David, na ito'y mga prime minister po, mga labaw ba. Ya kanang prime minister, ang simbolo ana kung himuong kag prime minister sa itong panahon sa gingharian ni David, tugyanan kag Yahweh. Diba? Kanang basahar ko ninyo ng Isayas. Yan na ato'y nahimong prime minister sa Kingdom of David sa mong panahon kay mailisan ng prime minister na po'y ihulip na po laging lain. Ang simbolo ana ang himuong kang primero ministro o sa kahari, no? Kanang nasa Isayas, tugyanan ka sa mga Yahweh, dili galit to key sila, dili pa ito para sa kang Simon Pedro nga Yahweh nga plural yun. Katong ila sa ona, simboluhan ka gusal lang ka Yahweh, itugyan nimo. Kato si Eliakim, di ba nga gitugyanan siya sa Yahweh sa balay ni David. Then gitawag siya og pangulo. Sa ubang hubad sa King James Version gali, amahan. Di ba? Actually, kining gingharian ni Kristo sa Bagong Testamento nga mao kining simbahan, mao ni ang gingharian ni David sa una nga napukan nga gipabangon pag-usab nga ang Dios mo nagpabangon o nagbangon mismo.
in the person of Christ. Katong mo lagi ning niingon si Kristo nga kang Pedro sa ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong gingharian o iglesia. Bisan gani hanggang haan sa kamatayon dili gyud makabuntog kaniya. So kung basahon nimo ng Isaias 22:20-23, naa diha ang pattern sa gingharian ni David sa maong panahon gyud. Kung imo pagyong basahon tong unang mga chapter anang Isaias, yung mga una pang mga basahon diya, nga sa gingharian ni David nga siya maoy hari, naapoy primero ministro. Kaya ang nahitabo gud ani god kung ani kas bag-ong testamento, maora pud ni sa gingharian ni Kristo sa simbahan nga iyang gitukod, siya maoy silbing nahimong hari kay mo may pinakalabaw. Pero kay si Pedro iya mang gilugwayan, kung imong tanahon diha, wa may laing automatic na tong mahuna-huna stong hunahuna nga sa iyang gingharian nga siya maoy hari, napud ay tao nga gihimo niyang prime minister. Kadto laging pagtugyan niya, itong gibasa na turon, gitugyanan niya mga yawi sa gingharian sa langit. So na ay pattern. Katong gingharian ni David sa panahon niya, ang pattern to sa gingharian po nga gitukod ni Kristo diri sa Bagong Testamento. Actually, mao na ni ang restoration sa gingharian ni David nga napukan. Nakuha ninyo ang punto mga tinahod nga tigpaminaw? O ayuhan ninyo basa kanang sa Isaias 22:20-23. Nga doon na to'y nahimong prime minister ba nga medyo dautan to siya, si Shebna, kung wa ko malimot sa ngalan, gilisyan siya ni Eliakim. Si Eliakim na dayon may giingon diha nga itugyan niya ang Yahweh sa balay ni David. Siya makaabli, wa gyud makakuan ani. Siya musira, wa gyud makalaing makaabli pud ani. Mao na. So, tung gahuma gali, simboluha gali, usara ka Yahweh ang gitugyan. Ito sa daang testamento kung mahimo kang prime minister. Tugyanan kag Yahweh, tawgon kag amahan o pangulo. Basahan ninyo sa bisan kanang sa King James Version. Nya kada anhi ka sa pagtukod na gyud ni Kristo sa iyang gingharian, sa iyang iglesia, ang iyang gipili wa may lain pod si Simon Pedro man. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Yan imatod pa sa kapare o mga kanang teologong katoliko sa ilang mga eksplanasyon ana. Ang kalainan sa prime minister sa gingharian ni David sa panahon, limited kayo ba ang power ba, no? Kay gisimboluhan ra gud og usa ka Yahweh ang gisangon. Pero dinhi sa gingharian ni Kristo sa iyang iglesia, katong gitugyanan niya si Simon Pedro og Yahweh, dili lang kay Yahweh simbolo og usa lang gagahom, kundi mga gahom gayon ngano man kay mga Yahweh man sa gingharian sa langit ang gitugyan, plural man, daghan mang Yahweh. So mao na mga igala nga sa panahon ni Kristo kadtong kaning restoration na ba sa gingharian ni David nga napukan, mao na ni bagong Jerusalem, no, ang simbahan. Ang huptan nga gahom sa primero ministro nga mao si Simon Pedro daghan. Kay plural man, o ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. O na nga gitawag nato og Santo Papa si Simon Pedro, unang Santo Papa. Kanang Santo Papa sa English ana Holy Father. Ya kanang Holy Father mo na ang title sa Dios, di ba? Iyang gilugway sa katao nga iyang pilion. Mo naman ay kung nakahinumdum mo sa tulumanon ni adto. Gani akusahan man nanta nila kanang mga dili katoliko, mayon sila nga di ta kinahanglan mo tuo sa Santo Papa kay blasphemous na. Blasphemia kuno ng title sa Dios kuanon na gamiton sa tao. Kay ang Santo Papa meaning Santo means balaan o holy. Father means amahan o Holy Father. Ya, titulo man na sa Diyos, di ba? Yang ano mo kunong ingala na to ni Pedro.
Actually, ang pagtulunan sa Katoliko, usa ra gyud Holy Father ang Dios ra gyud. Pero kanang iyang titulo, iya na siyang ilugway. So usa ka tawo nga pilion nga pangulo, himuong labaw. Sama ba sa panahon galing Moises, di ba naman to instance nga niingon si Moises, ang Dios ngadto niya, kung akong malimot Exodo ba na 7:1 nga giingnan si Moises nga himuon ko ikaw ingon nga Dios. Di ba? Si Moises dili Dios. Di ba? Ingon nga Dios kay mangulo man siya, labaw man siya sa katawhan ng Israel niadto sa una. Basahan ninyo na kung dili na siya Exodo, Exodo lagi, Exodo 7:1. Giingnan si Moises sa Dios og himuon ko ikaw ingon nga Dios. Purag siya ba? Pero dili Dios si Moises kay dili mahitabo guna mahimong Dios nang binuhat sa kamot sa Dios. Ang Dios magbubuhat dili binuhat. Mao po na si Simon Pedro gitugyanan sa mga yawis king hirian sa langit, meaning gihimo siyang primero ministro, prime minister. So kanang prime minister pwede na siya katituluhan og titulo nga iya sa Dios. Kamao kanang Santo Papa o Holy Father. Ni ang prueba nato kana laging sa Isaias 22:20 ngadto sa 23 nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgo na siya og amahan. Amahan o Papa. Holy, Santo, butangan jud holy kay kanang katungdanan na iya mas Dios nga balaan mo na Holy Father. So ang titulo sa Dios nga Holy Father, pwede nimo na siya itawag sa usa ka tawo nga gitugyanan og gahom. Mao na. Muna ibut pasabot anang Santo Papa, tinugyanan sa mga Yahweh, meaning gihimo kang shepherd, gihimo kang pangulo. Nawa may laing tinuhuan nanudluan na simbahang Katoliko raman, di ba? So mo na mga igala. Unya ka nang giingon po das Biblia nga sayop man ang mutawag kag kanang ministro sa Dios og Papa, di ba? Kanang Father kay usara may amahan tuwas langit ang Dios ra. Anara po nas pagsabot. Kay actually dili na literal ng pasabot ni Kristo diya. Kay kung literalon nimo na bisan ka ng pagtawag og amahan sa atong amahan diya sa pamilya, sayop na day na. Kay kung imong basahon ng pag-ingon ni Kristo ay mo pagtawag og amahan diri sa yuta, raspa biya na. Di biya nabot pasabot nga mga ministro lang. Kay wa biya mag-ingon si Kristo diag mga ministro lang. Ang ministro dili nimo tawagon og amahan. Mo bitan ng ubang religion di sila mo tawag og papa o amahan sa ilang ministro o ilang pastor kay kana laging tekstuha lagi sa Mateo 23:9. Pero dili man na may but pasabot sa Ginoo kay kung imo gyud ang literalon diha, wa man maingon si Kristo diha nga ay mo pagtawag og amahan sa inyong mga ministro, sa inyong mga pastor. Di biya, ang ingon biya ni Kristo diha tanan biya gyud. Diri sa yuta god, diri sa yuta ayaw mo pagtawag og amahan bisan kinsa kay usara inyong amahan sa langit. Hobe may mingon si Kristo diag ayaw tawagan ninyo inyong mga ministro, inyong mga pastor o amahan. Hobe mag-ingon si Kristo ana. Ayang ingon ayaw mo og tawag og amahan bisan kinsa diri sa yuta. Kay usara yung amahan sa langit. Pero di po na kuan kana bang literal nga dili na lang gyud pwede ta mo tawag og amahan sa atong tatay des pamilya. Dili. Ang but pasabot sa Ginoo ko diha, referido na sa mga magtutulo sa balaod og mga Pariseo nga nagpataas ilang kaugalingon. Mura sila nagpakadiyos. Ana, kining mga tawhana na sa huna-huna sa Ginoo, dili ni angayan og tawgon og amahan. Ngano man kay nagpakadiyos. Nga usara may Dios tuas langit. So mura ba giagaw nila ba ang katungod sa Dios tung mga taong nagpataas munang nag-ingon ang Ginoo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. But pasabot kana ba gidili niya ng mga tao bang magpalabaw-labaw ba nga murag Dios pa. Nana, mo na but pasabot niya nga ay mo tawag og amahan diri sa yuta. Kana mga tao bang nagpataas dili na angayaw tawgon og amahan. Kay ang tinuod nga amahan ninyo diri sa yuta, ang tinuod nga labaw ninyo diri kung magpili ko, sulugoon, mapaubsanon. Na kung basahon nimo ng Mateo 23:9 ilahos nimo sa 11, di ba nag-ingon ng Ginoo, ang labaw ninyo dinhi kinahanglan mo alagad. Sama rang niingon siya nga, ang amahan ninyo dinhi kinahanglan mo alagad magpaubos siya.
So kana lang bersikulo 11 sa Mateo 23 prueba na nga dili supak ang Ginoo nga muila tag pangulo, muila ta og amahan basta sulugoon o mapaobsanon. Dili tong sama sa mga Pariseo magtutulos balaod sa unang mapahitason. Ingon ana. Ug mo po na atong mga pari ron gitawag na tog amahan, dili tungod kay labaw sila nga nagpalabaw-labaw nga Dios na sila. Dili na, kundi tungod sa ilang katungdanan nga sulugoon sila. Shepherd sila. Pero sa ilang pagka-shepherd po, sa mga pari na po'y labaw nila kay si Pedro man tong tinugyanan sa mga Yahweh's kingharian sa langit. O kinsa po tong nakapuli ni Pedro, ana po niya ang pinakalabawng ministro. Prime Minister. Mao na mga igala. Now, ato ning gituki, no? Wala naman tayo igong panahon. Ato ning gituki kay ako kung nahuna-hunaan ko, unsa ka importante yun nga i-discuss na to ning otoridad sa simbahang katoliko nga gihuptan. Kay kung mapakyas gud ta pag sabot gud sa gihuptan nga otoridad sa Santo Papa, sa simbahan, mao man na nga sayon-sayon na nato nga mo dapig tag RH bill, di ba? Kanang mga divorce bill unsa pa diha, kanang anything nga supak ang simbahan, sayon ra pud nato supako ng simbahan, di ba? Kay wa man nato ilha ang iyang otoridad. Mga higala, wa naman tayo igong panahon, sunod Domingo ako gining siguro ninyo, no, kung itugod sa Ginoo nga ipadayon ako ning isyuha may tungod sa otoridad ni Pedro o sa mga sumusunod niya mao ni atong mga Santo Papa. Okay, isang ala na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga anghel, mga santo sa langit, kini na lamang inyong ubos nga alagad no sumaong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.